mag dumala sa atong pakisgot sa iyang pulong mga igsoon. Magampo na kita. Labing kamahanan nga Dios among amahanin na sa langit. Ginoo, dalaygon ka sa among kinabuhi. Salamat po Dios sa paghatag kalampusan sa tanan ng buhat. Labi na gid Lord sa among pulong among pag-aambitan karon Ginoo. Ikaw Lord magauban ang balang espiritu ang mga panalangin, magatabang sa matag usa nga matagan gayud focus Lord sa unang kasing-kasing buhing pulong. At kini imo gayud pulong gikan kanimo buhi kini ug maghatag kini og dugang kadasig sa among pagpangalagad sa among pagsunod kanimo Ginoo. Salamat sa imong pagabuhaton God. Kini among pagampo pagsalig sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen o amen. Okay mga igsoon, ang atong pagaisgutan karon anaa gihapon kita nagsunod sa Galacia, no? Galacia kapitulo 3 versikulo 27 paingon sa 29 mga igsoon. Sa akong pagabasahon sa Bisaya version, no? RCPB. Galacia kapitulo 3 versikulo 27 paingon sa 29. Gibunyagan kamo aron mahiusa kang Kristo, busa nakaambit kamo sa kinaiya ni Kristo. Busa wala nay kalainan sa mga Hudyo ug sa mga dili Hudyo, sa mga ulipon ug sa mga gawasnon, sa mga lalaki ug sa mga babae, kay nahiusa naman kamong tanan kang Kristo Hesus. Kung kamo iya na ni Kristo, mga kaliwat kamo ni Abraham ug madawat ninyo ang isaan sa Dios. Mao kana ang pulong sa Dios mga igsoon. Sa giuluhan nato ni susamang nahiusa kang Kristo. Managsama pareha nga nahiusa kang Kristo. So ang word diha nga verse 27 medyo critical, medyo confidential, no? Ang verse 27 ako balikon, gibunyagan kamo aron mahiusa kang Kristo, busa nakaambit kamo sa kinaiya ni Kristo. So makita nato diha kung diha lang ta mag-focus mga igsoon, basin naay malumpag nga doktrina, no? Naay maguba nga doktrina tungod niini nga verse kung dili ta mag-focus, no? Gibunyagan kamo aron mahiusa kang Kristo. So bunyag bagyod di ay ang nagiusa kanato ngadto kang Kristo. Bunyag ba ang hinungdan aron makaambit kita sa iyang kinaiya? Asa man day ang pagtuo, no? Dili man ka buhat, no? Ikaduhang lakang man ka human natutuhan si Ginoong Hesus, diha na dayon ta mag desisyon nga magpabunyag. Ano man kana ang sugo sa Dios sa iyang mga tinun-an, no? Himuha silang tinun-an ug bunyagi sila. Human mutuo himuhong tinun-an ay dayon bunyagan, no? Basin pinaagi ni nga verse, no? Mabungkag ang doktrina sa pagtuo. So kana mo dili nato itugot mga igsoon, kay dili kana kahimutan sa Dios kay sama nga wala kanato ang kamatuoran, no? Dili mahimuot ang Dios nga ana ug silot ang atong maangkon, no? Kinsa katong mokuha og budugang sa pulong sa Dios, silot ang iyang maangkon. So atong tanawon ang context nini. Sa verse 24b nagkanayon aron isipon kitang matarong sa Dios pinaagi sa pagtuo. So isipong matarong pinaagi sa pagtuo. Verse 26 pinaagi sa pagtuo. Kamong tanan nahimong anak sa Dios sa pagpakighiusan ninyo kang Kristo Hesus. So naa dinhi ang support, no? O diha nato makita ang lahi ang bunyag nga giisgutan dinhi, no? Kabalo naman kita nga bunyag sa tubig nagpahayag sa inner work nga gibuhat ni Ginoong Hesus sa atong sulod, no? Pagtuslob sa tubig sama sa pagkamatay ni Kristo ug atong daan nga pagkatao tuslob dayon paghawas, no? Pagkabanhaw ni Kristo nagsimbolo, no? Og sa atong bag-ong kinabuhi, no? Publikong pagpahayag, no? Nga kita usab mga nausa na sakop na sa pamilya sa Dios, mga magtotoo ni Kristo, no? Ang bunyag kanato nagpakita sa pagsunod o pagtuman sa sugo sa Dios, no? Sugo sa Dios, kamanduan sa Dios mo nang mubuhat kita, no? Ang sunod ang mga buhat pud nato nga sugo sa Dios, mando sa Dios,
di ba ang komunyon mo nang makananayon tanay komunyon, no? Gani nagmodel si Ginoong Hesus kanato mahitungod sa pagpabunyag, no? So dili lang kana ang atong mahimo sa dihang nahiusa kita kang Kristo, ang uban nga mga sugo, ang uban nga mga kinaiya nga gusto ipasunod sa Dios kanato ato pud nang mahimo kay naa naman kanato ang Dios, ang balaang espiritu nagpuyo naman sa atong kinabuhi, no? Nagduel siya. Nahimo na tang templo sa Dios kay ang balaang espiritu mipuyo man sa mga nagdawat, salig ni Ginoong Hesus. No? Nagtugyan sa ilang kinabuhi sa Dios. Na ang balaang espiritu, ang balaang espiritu na ang gasa mga kinaiya atong maangkon, ang gugma, kalinaw, kalipay, pailob, kaluoy, kaayo, pagka maminatud-on, pagka mapausanon, pagka mapinungganon sa kagalingon ug kanang tanan wala mahisupak sa bisan unsang balaod. So matarong ang tao nga nahiusa kang Kristo tungod sa balaang espiritu nga gamhanan nga mipuyo sa usa ka tawo. So walay tao nga no dili kaya usabon, no? Kay ang Dios, ang espiritu mao gyud nang mipuyo, no? Iyang gihimong resident ng atong kinabuhi, no? Ano, ang espiritu no muna ang mohatag kanatong gagahom, no? Sa pagbuhat sa gusto ipabuhat sa Dios, no? Sa paglutaw sa kinayahan sa Dios nganhi sa atong mga kinabuhi tungod sa balaang espiritu nga naa kanato mga igsoon, no? Ephesians unang makatuman ta ang bunyag sa tubig, no? Klaro nga dili gid na siya makaluwas ug dili po na mo hinungdan nga mahiusa kita ngadto sa Dios, no? Kay magunsa naman tong wala mahatagag higayon nga mabunyagan kasama na atong tulisan, no? Nga wala na yung time, no? Nga munaog pa siya dito sa gilansangan niya, no? Apan tungod siya ang pagtuo, no? Sa dihang ang iyang kauban nga tulusan moingon, kung tinuod ka nga Ginoo, luwas ang imong kagalingon. Apilami. Pero ang isa, no? Ang isa ka tulisan, ang isa ka kriminal kanayon ayaw pagingana, no? Kita ang angay silutan kay mga nakasala na. Apan kanang tawhana walay sala. Ug mingon siya Ginoo, umuadto ka na sa imong paraiso uban na tintahan ako. Ug diha tungod sa iyang pagtuo sa kinasing-kasing tinud-anay mingon si Ginoong Hesus, karon dayon uban ka kanako ngadto sa paraiso. So wala na time nga mabunyagan pa siya. Masabligan pa sa tubig, no? Kato nga pagtuo mo naghatag kaniyang kaluwasan. Kato nga pagtuo mo naghatag kayo sa niya balik ngadto sa Dios. Kana po mga nagtinga, no? Sangyawan nato, no? Wala na time nga no mabunyagan, no? No? Grabe gid ka close ang may tungod sa pagtuo bunyag mga igsoon. Gani na verse sa Mark 16:16, no? Gingon diha gamit naman sa uban nga mga pagtulunan nga may ingon diha nga ang mutuo magpabunyag maluwas. Apan ang sumpay ni ana apan ang dili mutuo no? Pagasilutan, no? Apan ang dili mutuo silutan, no? So dili gid ingan nga kabahin ang bunyag sa kaluwasan kung dili kung ikaw luwas magresulta gid ka sa pagtuman sa mga sugo sa Dios. Aya ka magpabunyag, aya ka mag-obey sa uban pa nga mga kasugoan sa Dios, no? Dili pud pasabot nga kay naluoy man ta kay may chance sa tulisan o katong nagtinga o dili na sila mabunyagan, no? Dili pud ingon nga naluoy ta kun dili nag-gather na to ang tanang impormasyon o maugid ka na sa matuoran, no? Dili madalag luoy-luoy, no? Kay ang ending ana makaluluoy gyapon kung dili sakto ang doktrina. So mo kini nga importante gayud ang doktrina mga igsoon. Kay ang doktrina man gud sa matuoran itapok ang mga verses, no? Hiusahan alang sa usa ka doktrina, no? Dili kay magkutlo lang himuon na dayon nga depensa, no? Mo nag-importante ang discipleship training, no? Labi na coming na ang atong mga ang tinguha sa leadership na mabalik ang discipleship training, no? Atong prayer nga daghan mo involved, mo
apil o ang Dios magdadasi gayud nga mo apil ang mga katawan. Kaya ako product pud ko aning discipleship training program. Dili na ako nakatunan, wala ko nag dahom nga gamiton kog dako alang sa kaymayan sa Dios. Kay para sa ako mo involve lang ko karon na may balaan pa nako ang Ginoo. May tinuod may balaan ang tuglaw ang Ginoo, no? Pero sa atong pag-involve sa daghang mga pagtulon-an diha ta makurat patingala. Kung sa una ang iyong Brad, pwede ka mag-pray, biyahe ta, Brad, pwede ka mag-pray sa pagkaon, no? Malibad ko, no? Puduko ko, pero karon mga so giandam ko sa Ginoo sa daghang panahon sa akong mga pagkumanuban, no? Daghan nga bisan sa atong pagkumanuban sa mga buluhaton, no? Dako nagatabang, no? Importante gayud ang atong pag-involve, pag-apil, no? Sa mga buluhaton alang sa paglampo nato spiritual. Apan mga igsoon, mas nitinaw, mas naklaro na ako, no, sa atong pagbalik-balik, no? O sa support usab sa mga atong mga basahon, mga gigamit usab sa Ginoo, no? Nga kini nga bunyag nagpasabot diay. Bunyag sa Espiritu Santo, no? Sa lawas ni Kristo, no? Kadtong mga midawat kang Kristo, nahiusa kaniya, mataw pag-usab, mabag-o ang ilang kinabuhi. Pagkadawat sa kapasayloan, utugyan sa kinabuhi ug may personal na relasyon sa Dios. So mao kana nga bunyag ang naglimin sa gipasabot diha sa una natong gibasa sa verse 27, ha? So samang nahiusa kang Kristo kitang tanan, ha? Tungod sa atong pagtuo, wala na tay kalainan. Una na itong punto, wala na kalainan. Sa verse 28, wala na kalainan sa mga Hudyo o sa mga dili Hudyo, sa mga ulipon o sa mga gawas no? Sa mga lalaki sa mga babae, kay nahiusa naman kamong tanan kang Kristo Jesus, wala na kalainan. Hudyo o dili Hudyo, no? Bisag unsay kaliwatan, bisag unsay pamanit, no? Bisag unsay mong kultura, bisag unsay mong tribo, unsay mong tradisyon, no? Ug sa dito pa sa bukid sa akong i-share sa ila, bisan pag unsa kang klase nga tao, bisan pag kaliwat mo sa wakwak, no? Kung ikaw, no, grasyahan sa Ginoo, makabaton og pagtuo, no? Mahiusa ka, wala kay kalainan. Nahiusa ka diha kang Kristo Jesus. Kabahin na ka sa pamilya sa Dios, no? Yeah? Kung sila piniling katawan sa Dios, kita usab. Kung sila blessed nation, mausap kita mga igsoon. Kung sila luwas, mausap kita, no? Kung sila nahiusa, kita usab nahiusa sa Dios. Kung sa ilang madawat nga mapanunod, no? Inheritance, sama usab nga madawat usab nato, no? Maulipon, agalon, gawasnon, no? Nahiusa ta, managsuon, one body, no? Ang tanan bililohon, ug angay sa patas na pagtagad mga igsoon. Mahimo na tang brother and sister, no? Brother and sister na natatanan mga igsoon, no? Ang Ginoong Hesus ang naghiusa kanato mga igsoon. Muna nga mga igsoon nga kinahanglan kanato ang pagdinagdanay, ang pagdinasigay, no? Pagdinasigay sa usa, no? Kay dili nato may bala, no? Ato mga kaigsuonan, no? Murag okay lang tan-awon pero naa di gidadala nga mga kalisdanan, mga tagbo, no? Base ng atong smile, base ng atong pagpangamusta, no? Makahatag, makatabang, kalipay kanila, no? Makadasig kanila, no? Kinahanglan ka nato ang pagdinagdanay, pagdinasigay, no? Dili na po nato ipugos ang atong kagalingon, no? Naay mga panahon nga dili ta pansinon, dili ta tagdo, no? Labyan ta, no? Dili na po nato ipugos ang atong kagalingon, no? Kay inumduman nato nga ato lang gisunod ang sugo sa Dios nga pagdinasigay, no? Pagtinagdanay, no? Kay kita susama nga nahiusa kang Kristo, wala na kalainan, no? Kung sila wala ibuhat ana, wala response, sila wala nakatuman sa sugo sa Dios. Padayon lang ta sa masanagon nga panagway, malipayon nga panagway, ug maayong pag-abi-abi, no? Maayong pag-abi-abi. Accommodating, kana nga word, accommodating kay ka-brad, sis. So, dili lang trabaho na siya sa usher, kundi kitang tanan, mga igsoon. Episodos 11,
taas-taas siya. Paingon sa 22. Ako basahan mga ison. Nindot eh. Ang Galacia, sunod naman niya episo. Hinumdumi nga kaniadto kamong mga dili Hudiyo makasasala na matod pa sa mga Hudyo. Dili tinuli kay sila gud mga Hudyo nagingon man nga sila tinuli. Nga sa ato pa gituli sa tao. Kaniadto nahimulag kamo kang Kristo kay mga langyaw man kamo dili sakop sa katawhan nga pinili sa Dios. Wala kamoy bahin sa mga kasabutan na pinasikat sa mga saad sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Nagkinabuhi kamo nining kalibutan nga walay paglaom ug walay Dios, no? Apan karon nahiusa na kamo kang Kristo Jesus. Kamo nga kaniadto layo sa Dios karon nahiduol na pinaagi sa dugo ni Kristo. Kay si Kristo gayud mao nga atong pakigdait. Gihimo niya ang mga Hudyo ug ang mga dili Hudyo nga usa na lamang kakatawhan. Pinaagi sa iyang kamatayon giguba niya ang parel sa panagbingkil nga nag-ulang kanila. Gihimo niyang walay bili ang balaod sa mga Hudyo. Lakip ang mga kasuguan ug mga kalagdaan ini. Aron gikan sa duha ka kaliwatan mahimo ang usa ka bag-ong katawhan ug sa ingon makab-ot ang pakigdait. Pinaagi sa iyang kamatayon sa krus gihiusa kita niya diha sa usa ka lawas ug gipasikuli ngadto sa Dios. Ug sa ingon ni ana gitapos niya ang pagdinumtanay. Busa ni ani si Kristo gisangyaw ang maayong balita sa pakigdait alang sa tanan. Kaninyo mga dili Hudyo nga kaniadto layo sa Dios ug sa mga Hudyo nga duol kaniya. Pinaagi kang Kristo kitang tanan Hudyo ug dili Hudyo makaduol sa amahan diha sa usa ka espiritu. Busa kamo mga dili Hudyo dili na mga langyaw o mga dumudoong kundi kauban na sa katawan sa Dios ug mga sakop na sa iyang banay. Gitukod kamo diha sa sukaranan nga gipahimutang sa mga apostoles ug sa mga propeta ug ang bato nga gisukaran mao si Kristo Jesus. Diha kaniya gitukod ang tibuok balay hangtod nga nahimo kining balaang templo sa Ginoo uban sa tanang magtotoo. Kamo usab nahiusa ngadto kaniya di nagpuyo ang Dios pinaagi sa iyang espiritu. Daghan kitag magkuha mga igsoon no? Sa una layo ang Dios sila ray duol no. Sa una wala tay paglaom. Daghan kitag makuha mga igsoon nga karon kita nahiusa na kaniya katawhan na sakop na no. Balaang templo no? Nagpuyo ang Dios pinaagi sa espiritu ano mga igsoon susamang tanan kitang tanan nahiusa kang Kristo wala na kalainan no? O ikaduha nga punto makadawat sa samang saad. Verse 29 kay kamo iyan na ni Kristo mga kaliwat kamo ni Abraham dawat madawat ninyo ang isaad sa Dios walay kalainan kay matawag na kitang tanan nga mga kaliwat ni Abraham tungod sa susamang pagtuo madawat sa nato ilang madawat so nag-focus ka nato no verse Episode 4:1-3 gyapon Episode gyapon usa ako nga binilanggo tungod kay nag-alagad sa Ginoo mag-awat kaninyo sa paginabuhi at takos dayon ingon nga mga tinawag sa Dios pag mapaubsanon kamo pag maagom ug pag mapailubon kanunay pakita ang inyong gugma sa pinaagi sa pagtinabangay pinaagi lang pagtinabangay paningkamuti aron matunhay ang inyong panaghiusa nga hinatag sa espiritu diha sa panagdait nga nagbungkos kaninyo so muna nagbungkos tali kaninyo kanako kanila o kanato so no una ang atong mga timaan nga kita iya nahiusa diha sa Dios tungod sa atong pagtuo no ang unyag sa espiritu no dinhi kanato no sa lawas ni Kristo mga igsoon. So una nga aduna na pagsinabtanay, pagtinahuray, pagigugmaay. No? Bisan ang mga panam, ano, tahod mga asawa mo tahod sa ilang bana mo sunod sa sundo nilang bana mo submit no ang mga bana usab no magigugma sa ilang mga asawa no ang mga anak no mag ubay usab sa ilang mga ginikanan ug ang mga ginikanan mo tudlo sa insakto sa ilang mga anak no? O ang mga ulipon no
sultanon sa ilang mga agalon. Ang mga agalon sa bubuhat usab sa patas nga pag-atiman sa ilang mga ulipon, no? So atong challenge og pagdasig ni kagabiyon mga igsoon, no? Atong hinumduman nga giingon sa unang Pedro 2:9 apan kamo mao piniling katawhan ari anong pare ug balaang nasod. Gipili kamo sa Dios aron aron maiya ug aron magsangyaw sa kaybulungang buhat sa Dios. Tawag kamo niya gikan sa kangit-ngit ngadto sa iyang katingalaang kayo. Kaniadto dili kamo katawan sa Dios apan karon katawhan na kamo niya. Kaniadto wala maluoy ang Dios kaninyo apan karon gikaluy-an na kamo. So atong hinumduman nga kita mga kauban na sa katawan sa Dios ug mga sakop na sa iyang banay, no? Family na ta diha sa Dios na usa kang Kristo Jesus. Usa dili na ta magpanuko, no? Dili na ta mag duha-duha mo na ang huwag sa Dios ayaw kamo pagpanuko pagduol sa iyang trono dito pag-angko nato ang iyang grasya ug kaluoy mga igso. Walay paulaw-ulaw nato. Dili na ta nang yampo lang ko ninyo brad sis kay lakas man ka sa Ginoo, naman kay pabor, no? Kabuutan man ka kay ani ana, no? Kay maayo man ka mo pray, no? Wala na ana mga igsoon. Kitang tanan giila sa Dios nga iyang mga anak o adun na tay katawag katungod nga motawag kaniya atong amahan, no? Ang balaang espiritu mao ang magkahimo ni ana dinhi kanato mga igsoon. Makasangpit na taniya amahan. So sa may atong mga kalisdanan nga na hinagbo, mga pag-antos nga niyaguman, no? Atong hinumduman nga ang saad sa Dios dili taniya biyaan o pasakdan, dili taniya talikdan ug andam siya sa pagtubag sa atong mga hangyo, mga ampo sumala sa iyang kabuton alang usab nga mahingpit ang atong kalipay mga igsoon. So hinumduman nato nga wala na tay kalainan sa uban nga katawhan, no? Kita managsama na sa atong konklusyon nahiusa kang Kristo walay kalainan ug dapat sa angay nga pagtagad kay pareho sa kita makadawat sa samang saad sa Dios ngadto kang Abraham, no? So muna ang nindot nga atong ipabilin sa atong mga nauna nga kita susama nga nahiusa kang Kristo sakop sa pamilya sa Dios wala na kalainan, no? Wala na ingon nga mas maayo sila, mas ayahay sila, kundi ayahay tang tanan diha kang Kristo Jesus. Dili pasabot nga wala na kalisdanan, na kundi kung ang Dios magauban kanato unsa pa may makulang kanato, no? Bisag unsa pa ang mga kalisdanan na lig-on ang atong sukranan. Si Kristo nga mao'y bato ng atong sukaranan. Ang mga Kristohanon sa una wala gyud mosibog bisan gamay lang sa ilang mga kalisdanan nga tubang kay kabalo sila nga ilang gisandigan dili basta-basta. Dios nga labing kamanan, Dios nga nagakontrolar sa tanan, Dios nga sovereign nagatakda sa tanang panghitabo og iyang giplastar ang tanang panghitabo alang sa kaayuhan niadtong nahigugma kaniya. Salamat sa Dios, magampo ka. Labing gamahanan nga Dios among amahan, dalaygon ka sa imong pulong nga imong gipaabot sa matag usa, himo ugad nga nakahupay kini kamatuoran nga kaming tanan nahiusa sa imong anak nga si Hesus nga kaming tanan walay kalainan ug kaming tanan pareho nga gitagaan nimo sa maayong pagtagad sa imong gugma, kaluoy ug grasya ug madawat ang mga saad nga imong gi-promise kanamo Ginoo. Lord, imo ang Ginoo Lord God, nga maupayan ang matag usa ug masaligod nga ikaw ang nagunahuna gayud og mga kayuhan alang sa imong mga kaanak. Kini among pag-ampo, among pagsalig sa ngalan lamang sa imong anak mo si Hesus. Amen ug amen.